sa walay katapusan, ikaw mong pasidunggan pasalamatan Ginoo nining kagabhion sa birthday sa among igsoon nga si Giselle Ginoo. Salamat Lord, another Ginoo 31 years Ginoo Lord nga imo siyang giatiman, giamuma, gipangga Ginoo. Salamat Lord niining mga panalangin Ginoo nga imo gihatag kaniya karon uban ka namong tanan Ginoo. Salamat Lord sa tanan nga nag-sponsor niini imong panalanginan Ginoo, ang tibok pamilya ni Giselle Ginoo, ang tibok nga mga kaigsoonan Lord God, bisan pa ang wala diri. Salamat Ginoo nga maglipay kami tungod kay may gugmaon ka, tungod kay buutan ka nga Dios nga tagiya sa among kinabuhi nga naga-provide ka namo bisan pa nining iyang birthday Ginoo, taliwala sa pandemic, taliwala sa kawadon, apan wala ka makabsan sa panalangin Ginoo nga imong gipaabot sa iyang kinabuhi kauban ang tibuok nga pamilya. Pasalamatan ka namo Lord sa iyang kinabuhi, tungod kay padayon jud ka nga magatiman og daghang pumi nga daghang pagyong katuigan iyang ma-enjoy kauban ka namo. That every year Ginoo Lord makauban namo siya sa pag-celebrate sa iyang birthday Ginoo ban sa iyang tibuok nga pamilya. Ug salamat Ginoo sa tanang pagkaon nga nasa mga tubangan, maghatag kini kusog kabaskog kaayuhan kalipay gugma sa matag usa ug ang tanan Ginoo nga muhanhi dinhi makapartake niini Ginoo, kaming tanan mabusog, kaming tanan malipay uban sa imong kaayo. Pasalamatan ka namo, pasidunggan imo ang dungog ug himaya sa pangalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Usa haleluya manaoy ako birthday ni nako. Para maka-blow the candle. Yes! Sige, happy birthday kayo, mag-blow the candle. Kanta. Happy birthday to you. Happy birthday. Another one. Yay! Happy birthday! Okay, mga unsa mi. Mga una mi. I-post sa dayon ang video. Alam niyo na